sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Bye. Ay, buloy. Oh, murag may tuyo ka. Klaro, bay. Doon ang ikay tuyo ni mo. Nakontak na ko sa Lucy. Mao ba? Niya, sa resulta. Dinood na yun nga nagpangita ni mo, Sarah. Unsa? Nagpakiloy sa Lucy, bay. Naunta, makaduaw kang day Sarah taon. Gabi ni mo, bay, nabati pa yun ako nga, nagpingit sa kasakit sa day Sarah. Ay, buloy. Doy. Parang ka diha. O kakatingog. Mudawa ka niya o dili. Tubag. Oh, unsa ka? Simple po na. Hindi makakatubag. Maglisod ka. Ano man? Para ni mo ba simple? Pero para na ako lisod kayo. Oh. Lisod. Unsa man ikalisod na bay? Kung mo ato ko kang Sarah. Si Risa. Ano na Risa? Dili ka siya sakitan. Ano ba sakitan man? Amigo na niya Sarah. O abiga silang duha. Saan po na siya, uy? Oh, sige pasang nila na ni mong Risa ha. Pero ang tinudan na'y, mao nga. Nabalakan ang kumbay, buloy. O kung sa'yo mo nabalakan ha? Parang ka makasulti ba? Antod ka ron. Mahal ko pagyapon si Sarah. Oh, anak ng pating bulinaw. Probida. Banggag sa ilong biyanib mo. Mao nang tinuod ba? Oo niya, si Derisa. Ay, ana ba? Pagpaw sa tanim mo. Gabaan ka. Bungkag mo balay. Kaka ni Risa taon. O niya, inanaaw ni mo pagbati sa Risa. Inaanay mong gibati niya. Pabita ba? Nagdan ako. Namuad to kang Sarah. Oo niya, ang ano, nagtuoday ka. Nga mulungtad ang inyong relasyon. Ibaw maka nga, mausabon kay gunaw na sana, di ba? Upaw na sa ito, sa di mo eh. Loy kong Risa ba? Ano madaig mo adto kang Sara, ha? Binaging pita na mo biyag sa sana. Wapa ko may baw kong say ako buhaton. Bay pulay. Spulas tubag na ba eh? Pero, prank ka lang ha? Naibos mo kang Sara. Tungod kay, bisag wa kay sa pakasadon ka, pila na ko kanihingli. Pila ka niya nga buwagan, di ba? Tinuod na. Pero, Pero unsa? Ay, ni mo taon ba yoy? Siguro ng pagbati ni mo eh. Siguro ana, perbida. Kisa yung piliin ni mo, be? Kisa? sa kay batiyon ni Risa kung pananglit mananghid ko niya. Matuon ako si Sarah. Sukod pa ka siya. Dili ka siya malahing. Kung pananglit kami ang doon magkuyog, okay ba ka siya? Ato na pa siya. Kaya ko ba ka masultihan ko siya nga budo ako ni Sarah?
Lingkod una, kay tiwason ako rin. Saan nagibuhat ni mo? Ang nag-andam ko, mango float. Oh, mango float. Ako ning dadoin. Asa man mo doon? Akong dadoin, mudo ako ni Sarah. O, muadto ka ni Sarah? O, Piolo, adoon ako siya. Pwede mo kuyog ko. Ha? Musugot ka nga makuyog ko. Di akaw na ha. Tiwason sa nako ni timpla. Di akaw na. Wa siya mo tando. Nagpasabot ng supak tingali siya nga makuyog ko. Labing siguro, dili siya gusto nga mag-abot pa kaning Sarah. Sarah, sorry. Sorry, pero hango lang tingali kaayo ko. Pero nabalaka ko nga kung mo kuyog si Piolo na ako tingali ka. Musamot ang iyang pagduda. Nagselos na rabas siya na mo. Ug ang labi na kong gikabalakan mao nga muli pang pagbalik ang gugma ni Piolo kanimo, Sarah. Sayod ko. Madili kadaling papason sa kasing-kasing ni Piolo. Dili ko gusto mawa si Piolo na ako. Dili, Sarah. Piolo? Oh, Risa. Ansa man, mudayan ka kuyag na ako? Muduaw kang Sarah? Oh, agad ko nimo. Kuan lang kining... Nasabot na ako nga may kabalaka ka. Dili ba ka masamot ang iyang pagduda nga kaupan ta ka? Tuod sa no? Suod ning hikala, basin unya ug laino niya sa pagsabot ba? Okay, okay. Kasabot ko. Di lang ko makuyog. Huy, siguro ka? O lagi, o lagi. Di lang ko makuyog. Tingalik mahiupos ka. Dili, eh. Anong mahiubos mo ko? Kasabot kay ko. Salamat ha. O lagi, sulti lang niya ko ha, kung sa iyang kahintang. Sure. Pero, ayaw lang kalain ha. Wa lagi, lain ko. Di ba ko gustong mahiubos ka na ako? Wala lagi. Okay na kayo. Ay, kuha na so guilty ako ni mo. Mas may tinga rin nga, pakuyo na lang kang baybuloy. Oo. Okay, sige. Mas maayo pa. Ako'y pakuyogon ni mo ba, Piol? Mas may tinga rin ba, hingaw lang, kiyogi si Risa. Okay, wala problema, pero kuan magod. Sige na ba, kuyogin lang si Risa, okay ba? Okay. Nya, ilang ka makuyog? Dili lang ko, kay tingalig, musamot na yun ng pagduda ni Sarah kanamo ni Risa. Tuod na. Buloy, makakuyog ka na ako? Oo, kuyog kayo. Kun mo na, salamat. Motor lang ta. Sige. Piolo, ato sa niya. Sige, padayon lang. Bay buloy, amping sa pag-drive sa motor ha. Okay, bay. Oy, blima, bay. Ato na mi. Oh, Ngano ba, uy? Bidasan, oy. Ludon mo ta ninyo. Paibugon mo sa ninyo. Tara! iyan po na ako nga mamayo ka Sarah sa imong sakit. Lucy! Ay! Ruben! Makadayon ba? Ay, oo, ay! Ngano ko tabang tela? Hala, salan! Usap ng dala ni man! Donuts. Para kang Sarah. Tita Imelda. Dayon, Ruben, iho. Oh, tita. Nangubag muna yung mga mata. Nagkila ka?
Oh, no, wa. Kuan lang. Kuwang lang sa katog, iho. Mao ba? By the way, niya ako, aron, pagduwa kan Sarah. Oh, salamat kaayo. Kay miduaw ka niya, iho. Sarah, anak. Niya si Robin. Natug siya, tita. Oh, Tita, midaot siya. oh, Robin. Anak. Sarah. Niya si Robin. Hello, Sarah. Robin, Hey, cheer up. Laban lang. Of course, enjoy. salamat, Robin. Magmadasigon ka. And I pray for your early recovery, my beauty queen. Salamat, Robin. Sooner or later, your beauty queen will vanish. Sarah. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!